Kulba hinama ang competition sa individual Olympic round sa girls and boys sa dulang archery sa Davao City UP Sports Complex. Mag-amang coach player tandem malaumong makuha ang pinakaunang gold medal sa archery alang sa Region 3. Aniya ang report. Tulo kahog na sa dulang archery ang gipahigayon sa Davao City UP Sports Complex karong adlaw. Dili nagtigi ang girls ug boys sa 8th, 4th eliminations ug semifinals. Mataghug na nagkagamay ang nagadula human dunay matagak sa matag round. Ang pinakataas nga puntos mo'y maglaban sa musunod nga mga round. Pagabot sa semifinals, naglaban-laban sa boys sila si Jason Feliciano ug Jared Sua, Brian Eugenio ug John Carlo Loreno. Ug sa girls sila Ketura Gonzalez o Garin Aragon ug Maria Feremi Bahado ug Phoebe Amistoso. Ug sa katapusan, napili na magsangka alang sa gold medal. Sa girls mo sila si Phoebe Amistoso o Garin Aragon. Samtang sa boys mo sila si Jason Feliciano o Brian Eugenio. Ang finalist kasi Brian Eugenio mo'y mitala sa pinakataas nga score sa 7. Alang sa Region 3, duha na lang ang iyang posibleng makuhang medalya, gold o silver. Hindi po madali kasi marami pong factor to na kailangan gawin. Kailangan po talaga consistent ka. Hindi yung paiba-iba ng galaw. Kailangan po parehas talaga na para mag-group yung bala mo sa gitna. Proud ang yamahan nga si Demson Eugenio, kinsa coach usab ni Brian o kani player sa archery sa palaro kani adtong kay eskwela pa kini. Gawas nga mo excel siya sa sports, banding time usab nila kining mag-amahan. Sana po makukuha po namin to sa tulong po ng ating Panginoon na makamit po namin ang unang ginto po ng Region 3 sa archery. Tomorrow ang gold, tingin natin makukuha natin gold. Kaya po, makukuha po. Kauban si Leo Arcahe sa kamera. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.